mga broadcaster ng Pilipinas. Gikan sa hawanan sa Miss O Radio 87.5 FM, amo karon ihatod ang mga maundanong balita. Pinaagi sa Miss O Radio Patrol Balita sa hapon. Dinhi inyong masayran ang nagkadaiyang labas nga mga balita sa atong palibot. Miss O Radio Patrol Balita sa hapon. Ug karon ang inyong mga tigbalita. Mayong hapon, Misamis Oriental, tibok nasud, ingon man na tibok kalibutan nga naabot sa atong Sibiyahan. Adlang Martes karon, Marso 11 to 2025. Nagapaminaw kamo sa Miss O Radio 87.5 News FM. Kini yung tigbalita, Miss Or Step Berganyo, alang sa Miss O Radio Patrol Balita sa hapon. Kini man ako ng balita, karong orasa. Sa balita, sa paugnat sa kusog. EJ Obiana gitakdang makigtigi sa Mondo Classic ug Hiroshima Dragonflies, kampiyon sa ESL. Sa Celebrity Balita. Judy Ann Santos nakadawat og Best Actress Award sa Portugal ug Sina Ramos gikoronahan nga 4th runner-up sa Miss Global 2025. Alang sa balita sa negosyo. SpaceX mas palapdan ang serbisyo sa Pilipinas ug unang yellow alert sa Luzon Grid na sinati. Sa balita, kawas sa nasud. State of emergency gideklarar sa Long Island, New York ug oil tanker ug cargo ship sa northeastern coast sa England nagbangga. Sa balita, sulod sa nasud. Pinakadakong EV charging hub gilusad og Pilipinas ug Canada nag-abli og Chaplain Resiliency Development Course. Sa balita sa rehiyon. ESF zoning status sa Iligan gi-upgrade sa yellow zone og asin industry buot lantawon sa DTI Region 10 aron mapalambo. Alang sa balitang lokal. Road clearing inspection gipahigayon sa Mido Taguluan og Tarabasa tutoring program sa LGU na Awan gilusad. Samtang dugang balitang lokal, groom gilumay sa bride. Og dugang niini 2025 PopDev Club Convergence gihimo sa Cagayan de Oro. Sa pulis balita. Arrival honors alang sa bagong hepi sa BFP-10 gipahigayon og duha ka suspect sa buy-bust operation na dakpan. At ang iyang mga detalye niini sa atong pagbalik human sa pahinumdom. Mga ka-Miss Or, kabalo na ta nga kung makasinati kita og duha or daghan pa nga sintomas sama sa hilanat unya adunay sakit sa lawas, basin flu na kana. Oras na para mag-BioFlu. Pero kabalo ba mo nga ang BioFlu adunay flu virus protection? Matod pa sa in vitro study, giprotektahan sa BioFlu ang respiratory cells kontra sa flu viruses. Tungod ana, natabangan atong kalawasan nga mobangon gikan sa viral infection sama sa flu. Mga ka-Miss Or, timani nga ang BioFlu dili antiviral drug. Pero sa flu virus protection nga naa sa BioFlu, protektado ang atong respiratory cells sa sintomas sa flu. Mao lang, magbalon ka na og BioFlu. Bisan asa pa ta mo adto. Alagang Unilab yan. Miss Radio. Sa balita, sa paugnat sa kusog. EJ Obiana gitakdang makigtigi sa Mondo Classic. Ang report ihatod ni Miss Or Dejidan Dalandan. Gikatakdang makigtigi ang world number 4 pole vaulter nga si EJ Obiana sa Mondo Classic sa IFU Arena sa Uppsala, Sweden karong Huwebes. Ang Mondo Classic usa ka indoor event nga magtigom sa labing maayo nga mga vaulter sa kalibutan sa usa ka format sa gala track nga nahimutang sa sentro sa stadium. Kini ang ikaapat nga yugto sa kompetisyon nga gihinganlan sa world number 1 nga si Mondo Duplantis kinsa natinguha nga makamugna og bag-ong mga record sa iyang yutang natawhan.
Human sa kapin sa 4 ka bulan nga fracture sa iyang spine, si Obiana mibalik og aksyon niadtong Enero sa tinguha nga maka-qualify sa World Indoor Athletics Championship sa Nanjing, China. Miapil siya sa 6 ka kompetisyon apan napakyas sa qualifying round sa score nga 5.85 meter. Alang sa sports news, kini si Miss or DJ ng Dalandan para sa Miss o Radio. Ang labang balita mo alagad, mulingaw. Sa balita sa paugnat sa kusog. Gipildi sa Hiroshima Dragonfly sa Japan ang Taiwan Pawan Pilots sa Chinese Taipei sa score nga 72-68. Domingo sa gabi sa final sa 2024 to 2025 East Asia Super League o basketball tournament sa Studio City Event Center sa Macau. Naangko ni Dwayne Evans ang Most Valuable Player honor nga mitapos uban ang 18 pontos. 11 ka rebounds, 4 ka assists ug 3 ka blocks alang sa Hiroshima Dragonflies nga nahimong ikaduhang kampiyon sa B-League. Si Kerry Blackshear Jr. mitali og 13 points, 15 rebounds ug 6 ka assists samtang si Kijiro Mitani adunay na 10 ka puntos. Si Lucian Xiang mao'y nangulo sa Taiwan Pawan Pilots nga Pawian Pilots nga adunay 20 points ug 3 ka rebounds, gisundan ni Trivian Graham nga adunay 16 points, 6 ka rebounds, 3 ka assists ug 2 ka steals. Samtang si Pai Yao Ching nihatag og 11 points, 4 ka rebounds, 3 ka assists ug 2 ka steals. Sa sangka alang sa ilang ikatulong pwesto, gipildi sa New Taipei Kings ang Ryokyu Golden Kings sa score nga 84-80. Si Jeremy Lin may score og team high nga 18 points samtang ni dugang 16 points. Matag usa sila Joseph Lin og Kenneth Manigault Jr. Sa Celebrity Balita. Judy Ann Santos nakadawat og Best Actress Award sa Portugal. Ang report ihatod ni Miss Ordeji Dan Dalandan. Nakadawat si Judy Ann Santos og Best Actress Award sa 2025 Fantasporto International Film Festival sa Portugal niadtong weekend tungod sa iyang performance sa horror film nga Espantajo. Nag-upload si Santos og mga litrato og mga snaps sa Instagram nga nagpakita nga nakadawat siya sa iyang labing bag-o nga International Acting Award gikan sa award body. Kauban ni Santos ang iyang bana nga si Ryan Agoncillo sa pagtambong sa International Film Festival. Ang Espantajo mao'y usa sa mga opisyal nga entry sa Metro Manila Film Festival sa miaging tuig, diin nakuha ni Santos ang Best Actress Trophy. Alang sa Celebrity News, kini si Miss or DJ Dan Dalandan para sa Miss o Radio. Ang daw balita mo alagad mulingaw. Sa Celebrity Balita. Mihatag ang impresibong performance sa Miss Global Pageant sa Thailand ang representante sa Pilipinas nga si Shena Ramos, ang Filipina Beauty Queen, mitapos si 4th runner-up diin si No Van Nguyen sa nasad sa Vietnam ang nakadaog sa Miss Global 2025 crown. Ang nahibilin nga mga runners naglakip sa mga delegado gikan sa Jamaica, Puerto Rico ug Estados Unidos. Si Ramos nagtinguha nga makakuha ang ikaduhang Miss Global title sa Pilipinas. Sunod ni Shane Tarmes ni adtong tuig 2022. Mapasalamatan si Shena Ramos sa iyang 4th runner-up finish sa Miss Global 2025. Diin si Tarmes sa iyang bahin ni Ingon nga mapasirgarbuhon siya sa pasundayag ni Ramos sa Miss Global 2025. Human sa pahinumdom at ang iyang detalye sa balita sa negosyo o gawas sa nasud. Mga kamisor, ang lokal nga pagamhanan sa lungsod sa Taguluan sa pagdumala ni Mayor Nadia Imano Ilipe, kauban ang tibok konseho sa pagpanguna ni Vice Mayor Robinson Sabio, sila nagaimbita og nagaaghat kaninyo sa pagpaminaw sa ilang tulumanong padayon Taguluan. Dinhi inyong may bawaan ang mga dagkong kalihukan, programa ug kalambuan sa lungsod sa Taguluan. Inyong madunggan na matag adlaw nga Martes ug Huwebes sa may alas 12 paingon alauna sa kahaponon. Padayon Taguluan. Pinhi lamang sa Miss o Radio 87.5 FM, mubalita, mualagad, mulingaw. Sa Taguluan, Miss Radio.
Alang sa balita sa negosyo. SpaceX mas palapdan ang serbisyo sa Pilipinas. Ang dugang detalye niini ihatod sa atong Miss o Radio intern nga si Yoli Ador. Mas gipakusgan sa gobyerno sa Pilipinas ang pakigtimbayayong sa SpaceX aron mapalapad ang satellite broadband access o masusi ang posibleng mga inisyatiba sa space. Diin nagkita si Department of Trade and Industry kon DTI, Secretary Maria Cristina Roque ug ang mga opisyal sa SpaceX sa Hawthorne, California. Aron hisgutan ang internet connectivity, digital learning ug pagpauswag sa e-government ug e-commerce services sa nasod niadtong Marso 5 tuig 2025. Sa kasayuran, ang SpaceX mao ang nag-operate sa Starlink, nga naghatag og high-speed satellite internet sa mga lugar nga kulang sa fiber infrastructure. Samtang giisgutan usab sa maong higayon ang posibleng programa human sa spaceflight nga makapadala sa unang Pilipinong gawas sa kalibutan. Sumala ni Roque, dili na luho ang internet connectivity, apan usa na kini ka paginahanglan. Pinaagi sa teknolohiyang dala sa Starlink, masiguro nato nga bisan ang labing gilayon nga mga komunidad sa Pilipinas makadawat og paspas og kasaligan nga internet. Ang Pilipinas ang unang nasod sa Southeast Asia nga nagamit og Starlink, nga karon adunay kapin sa 100,000 subscribers ug 13 ground gateway sites. Sukad sa tuig 2023, kapin sa 30,000 terminals na ang gipakatap sa SpaceX aron mahatagan og internet ang mga dapit nga walay fiber connection. Giduso usab sa DTI ang mga balaod sama sa Create More Law ug ang Konektadong Pinoy Act nga nagtinguha sa mas epesyenteng regulasyon ug patas nga kompetisyon sa telekomunikasyon. Mao kini ang balita nga atong nahipos para sa balita sa negosyo. Kini si Miss o Radio intern Yoli Ador sa Miss o Radio, mubalita, mualagad, mulingaw. Alang sa balita sa negosyo. Nipagawa sa National Grid Corporation of the Philippines or NGCP sa ilang unang yellow alert alang sa Luzon Grid tungod sa kakuwang sa operating margin taliwala sa pagsaka sa temperatura ni atong petsa 5. Ang pinakataas nga heat index sa Luzon iabot na sa 42 degrees Celsius sa Itchagi ug Baler, samtang ang NGCP nakatalog peak demand nga 11,829 megawatt nga adunay available nga kapasidad nga 12,488 megawatts nga nagbilin og gamay nga operating margin nga 659 megawatts. Sa balita, kawas sa nasud. State of emergency gideklarar sa Long Island, New York. Ang detalye ni ini hatod ni Miss or Janice Kawaling. Gideklara ang state of emergency sa New York niadtong Sabado samtang mga sunog nagpadayon sa pagkaylap sa Long Island nga nagpugo sa pagbakwit sa mga residente sumala sa mga opisyal. Gikumpirma ni Governor Kathy Hochul nga ang mga bombero nga gisportahan sa mga helicopter sa National Guard nakigbugno sa kalayo duol sa Pine Barrens o sa kakahuyan duol sa New York City nga gipuy-an sa daghang mga residente. Ang mga otoridad nagpadayon sa pagmonitor sa sitwasyon samtang ang mga emergency crew nagtrabaho aron mapugnan ang sunog. Ang datos sa satellite sa NASA nagpadayag sa mga sunog ug kaso nga mikabat sa gibanabana nga 2.5 kamilya. Subay sa Sunrise Highway, usa ka may hinungdanong ruta paingon sa sidlakang Tumoy sa Long Island. Ang mga video sa social media nagpakita sa taas nga mga aso duol sa Belt Parkway sa Brooklyn ug ang hinungdan sa sunog nagpabilin nga wala mahibalaan. Walay gikataho nga naangol sa nasangpit nga sunog. Mao kadto atong balita alang sa balita gawas sa nasud kini si Miss Janice Kawaling sa Miss o Radio. Mo balita, mo alagad, mo lingaw. Sa balita gawas sa nasud. Usa ka bangka ang nahitabo sa baybayan sa northeastern coast of England nga naglambigit sa chemical tanker nga Stina Immaculate ug sa container ship nga si Sulong
adtong adlong Lunes, Marso 10. Nahitabong insidente diyang nadas mga sulong ang nakaangkla nga Stena Immaculate nga nabuak ang tangki sa kargamento niini ug mipagawa sa jet fuel ngadto sa dagat. Misangpot kini sa sunog ug daghang pagbuto sa duha ka mga barko nga nagaghat sa mga tripulante sa pagbiya sa barko. Gireport sa lokal nga mga opisyal nga 32 ka mga individual ang gitambalan sa mga ambulansya nga usa na lang ang nahibilin nga na ospital sa hapon. Ang mga tinubdan sa seguridad sa kadagatan nagpakita nga walay ebidensya sa malisyosong kalihukan nga may kalibutan sa insidente. Human sa pahinumdom, atangi ang detalye sa balita sulod sa nasud ug balita sa rehiyon. Matag adlawng Sabado, inyo nang mabati ang programang Kahayag dinhi sa 87.5 Miss O Radio. Sa maong programa, hisgutan ang mga kalambuan sa atong kooperatiba, Moresco One, aron ang atong mga member consumer owners kun MCO makahibalo ug dili mahikawan sa kasayuran. Kahayag Inyong mabati matag adlawng Sabado alas 9 hangtod alas 9:30 sa buntag dinhi lamang sa 87.5 Miss O Radio. Atangi! Miss Radio. Sa balita, sunod sa nasud. Pinakadakong EV charging hub gilusad ang report ihatod ni Ms. Or Julina Luab. Nibagawas ang National Grid Corporation of the Philippines kun NGCP sa ilang unang yellow alert alang sa Luzon Grid tungod sa kakuwang sa operating margin taliwala sa pagsaka sa temperatura niadtong pitsa 5. Ang pinakataas nga heat index sa Luzon niabot sa 42 degrees Celsius sa Itiague ug Baler. Samtang NGCP nakatala og peak demand nga 11,829 megawatts nga dunay available nga kapasidad nga 12,488 megawatts nga nabilin og gamay nga operating margin nga 659 megawatts. Mo ka naman atong nahipos para sa negosyo, kini si Miss Or Julina Luab sa Miss O Radio. Mubalita mo alagad mulingaw. Sa balita, sunod sa nasud. Formal na ang giablihan sa Armed Forces of the Philippines adlong Lunes ang Chaplain Resiliency Development Course kauban sa Canada. Mati ni EFP Public Affairs Chief nga si Colonel Serges Trinidad sa usa ka pamahayag nga mga opisyal sa militar sa Pilipinas ug Canada mitambong sa opening ceremony sa The Westin Manila sa Mandaluyong. Ang Chaplain Resiliency Development Course kitakda nga mudagan hangtod sa Marso 21 gihatag sa Canadian Directorate of Military Training and Cooperation. Si Trinidad miingon nga ang kurso nagtumong sa pagpalambo sa kahanas sa mga chaplain. Sa balita sa rehiyon. Gi-upgrade na sa Department of Agriculture o DA ang African Swine Fever ESF zoning status sa syudad sa Iligan. Ngadto sa yellow zone, kini gipasabot nga under surveillance na lang ang Iligan ug layo na kini sa mga ASF cases. Ang DA pinaagi sa Bureau of Animal Industry mimugna og National ASF Prevention and Control Program tungod ang ASF usa ka sakit sa mga baboy, lakip makamatay ug makadaot kini sa mga karning baboy. Tumong sa programa ang pagkontrolar ug pagwagtang sa sakit tungod sa makahatag sab kini og sakit sa katawhan. Usa ka pamaagi niini ang implementar zoning system sa kada syudad ug munisipyo aron mas mahatagan ang atensyon ang mga lugar nga dunay mga kaso sa ASF. Gihatag sa diyang yellow zone status sa 79 ka mga syudad munisipyo niadtong Enero 31 ning tuig 2025 base sa amended National ASF Zoning and Movement Plan sa DA Administrative Circular Number 20 sub 2022. Sa balita sa rehiyon.
Buotagaan pagtagad sa DTI or Department of Trade and Industry Region 10 ang industriya sa asin sa riyon. Labi na ang alasinan sa lungsod sa Alubihid. Matod ni DTI Region 10 Regional Director Ruel Paklipan, buti ang masusi sa Miss or Provincial DTI ang alasinan sa Alubihid, particular sa Alubihid, aron matubag ang ilang hangi og yangungo, labi na gyud ang ilang panginahanglan. Lakip sa ilang gimonitor ang saktong presyo karon sa mga iodized salt. RD na lang ko itong na ang DTI manggod kay muhatag og mga machineries no labi na no sa mga tourism nga agriculture like parehas atong sa Olongti. Ang alasinan manggod is sa pag-adto namo didto sa area ang kulang nila isang makinarya. Ang yes sa Alubihid na siya og ang ilang kulang is machineries gyud niya. Ang ilang manggong gahitabo didto is kuan-kuan na lang sila ba murag mano-mano. So naa sila gikinahanglan gyud nga kanang machineries naabay matabang ang DTI or mapasalig sa alasinan sa asin industry sa Alubig. Ato pabisitaan sa atong provincial office. Kay sa tuman na natay mga facilities na pwede i-provide sa mga processors. So under our shared service facilities, lalo na yung mga talamdodong mga requirements. So atong sabihan sa ila. Hopefully kung qualify sila kay para matabang. Ayan. So naagi di ay. Pero kung inana ka ring RD, na may specific grant po sila nga kaning mo lang gid ni kutob ang pwede nimo magahit pagkapondo para sa ilang project. Naman kita ikuan depende sa ilang project cost and needs. Pero ang kanang sa atong equipment 2025 why not? Ready na ta for implementation. So kung mapasar sila sa which I hope mapasar sila sa requirements sa project dito na sa 2026 na po suppose. Sa district pa sa pagkakaroon ang atong production is sufficient sa atong needs. So wala pa tayo sa district. Pero ang presyo na to sa matag kilo ana okay ra gyapon wala bay pag-usab. So far wala ko dadawat na report sa monitoring report na sa Agricultural Price Coordinating Council na nag-ingon sa mga irregularity sa presyo. No. Pero kamo survey gid mo kaning inspection mo sa mga tindahan na maligag asin. Asin I'll try to check something. Kung atin ba sa katunda ko na yung mga jurisdiction check na ko are you guys is part of our wala man tayo notice na shortage of supply. Human sa pahinumdom at ang iyang detalye sa balitang lokal sa atong pagbalik. Luzon, Visayas, Mindanao, Misamis Oriental, kumusta? Kini ang inyong higala nung lading. Mag-imbita ka ninyo sa pagpaminaw sa atong tulumanon. Handumanan sa akong kagahapon. Madlungog na ni ining Sibyaan 87.5 Miss O Radio. Sugod karong Pebrero 19 tuig 2024. Lunes ngadto sa adlong Domingo alas 7 ngadto sa alas 8:30 matagabi. Paminawa ang mga nagkalain-laing mga kasinatian sa kinabuhi sa tao sa atong tulumanon. Handumanan sa akong kagahapon. Mr. Radio. Alam sa balitang lokal. Gilusa sa Local Government Unit o LGU na awan ilawom ni Mayor Dennis Roa ang pakig-alyansa sa Tara
Basa tutoring program pinaagi sa pagpirma sa Memorandum of Agreement umowa ni atong Marso 10 ning tuig 2025 sa Paglaom Hall, Provincial Capital of Misamis Oriental. Gisuportahan kini ni Governor Peter Unabias sa probinsya sa Misamis Oriental o gisalmutan sa mga representante sa Mindanao State University na awan nga gipanguluhan ni Chancellor Elnor Roa o ni Ms. Hazeline Barrero, ang Municipal Social Welfare and Development Officer sa LGU na awan. Tumong sa Tarabasa program, gidumala sa Department of Social Welfare Development Office ang mga programa ng tumong sa pagpakunod sa kakulang sa pagbasa, pagpasabot sa mga kabataan hilabi na ni atong sakop sa Pantawid Pamilyang Pilipino program. Pinaagi ni ini mahatag higayon ang mga estudyante sa kolehiyo sa pagserbisyo isip tutors nga mapaningkamot sa pagtudlo sa mga bata. Tabangan usab sila sa youth development workers nga mamonitor sa mga sesyon ug masiguro nga adunay igong suporta alang sa mga tunghaan ug magtutudlo. Alang sa balitang lokal. Nagpahigayon ng road clearing inspection ang mga kawani sa Municipal Enterprise and Economic Development Office sa kadalanan sa sakop sa Taguluan Plaza. Ang mga kalihukan gipangunahan ni Ma'am Maristel Imano, kauban na sila DILG Taguluan, MLGOO Ms. Michelle Espedido, Tourism Head JR Pascua, mga personahe sa Engineering Office, General Services Office o kwerpos sa kapulisan. Ang mga kalihukan nagtumong nga masunod sa mga vendors ang mga ordinansa nga gipatuman aron malikayan ang mga obstruction ug uban pang hagit nga makaapekto sa kadalanan. Alang sa balitang lokal. Giingong gilabayan og asin na sulod sa wedding reception ang groom, usa pa kini nagluya, maurag nakamata og nakapangutana nga anong gakaslon siya. Gikaripod usab nga tanang plano sa pagpakasal hinimuan sa bride ug halos iyang lihok ang tanan gikan sa pagtawag sa wedding coordinator sa mga nalambigit sa bonggang kasal nga nabutang nahimong sunod-sunuran lamang ang groom sa tanan. Ang groom wala matupay tingog, giyulagway nga lutang ug atol sa mga photoshoot, ang bride maoy permi magbuot. Kini usab ang version sa mga wedding supplier nga maoy ni atiman sa bride sugod pa sa preparasyon ang tod kaghapong adlaw sa gitakda unta nga kaslon. Alas 3 sa hapon ang kasal apan naabtan na lang og gabi apan ang bride sige og lang hupot sa iyang cellphone. Ang bride magpahulat ug moingon siya nga kadali lang kay on the way moabot ang iyang daddy ug judge ug moingon nga wala siya gikapta na cash kay tanan niya ATM credit cards na sa iyang daddy gihold kay ihatag human na sa kasal. Mao'y rason na padayon sa pagpaabot sa mga giingong miining dili basta-basta nga mga guest. Giklaro sa wedding coordinator nga nabayran niya ang reception tungod kay dunay mihatag sa side sa groom apan daghan sa supplier ni panon sa police station to sa Kugon sa Cagayan de Oro City Police Office kay wala gyud kinin nabayaran. Matod sa wedding coordinator nga tinuod down payment first policy siya apan naluoy ug nalukmay sa mga pulong sa babae. Ang bride giingong lumad taga Davao City ug daghan na ang giingong na scam. Karon panahon na ang duha anaagi kustodya sa police station to sa Kugon ug gisuwayan ug hinabi sa Miss Radio 87.5 FM apan dili magpa-interview ang bride o groom. Ang groom magsige lang og ingon nga wala siya kabalong anong niabot siya sa ingon ani nga sitwasyon. Gi-assist usab sa Women's and Children Protection Desk o section ang bride kung naa ba kini problema human mibahad ang wedding coordinator nga mopasa kag staffa batok sa bride. Alang sa balitang lokal. 2025 Pop Dev Club Convergence gihimo sa Dakmayan sa Cagayan de Oro. Ang dugang detalye ni ini ihatod ni Ms. Orjolina Luab. Gipahigayon sa Dakbayan sa Cagayan de Oro ang 2025 Pop Dev Club Convergence. Gipahigayon sa City Tourism Hall nga gitambungan sa kapin 300 ka mga Pop Dev kon Population Development Club leaders ug teen centers operators gikan sa 45 ka mga tungaan ug nagkadayang stakeholders ni adtong Petsa 8.
Ato sa panagtapok, ituduan sa Information Service Delivery Network on Adolescent Health and Development kon ISDN-AHD, ang mga kabataan may tungod sa referral pathways for children and adolescent. Samtang mihatag usab og update sa buhatan sa CID, kabahin sa Adolescent Health and Development Program sa syudad, o gilusad ang kinuig nga Teen Credible Social Media Campaign Competition og search for the most outstanding school-based teen centers. Sa maong higayon, gipahigayon usab ang pilihay sa bagong PopDev Club Federation Officers. Diin midaog isip Federation President si Mr. Rod Isander Tasi gikan sa Gusa Regional Science High School. Umukan naman ang atong nahipos para sa lokal, kini si Miss Or Julina Luab sa Miss Or Radio 7.5 FM. Mubalita mo alagad. Muling nga! Alam sa balitang lokal. Mga scholars sa Salay nakadawat og IKNB Educational Assistance. Ang detalye ni ini atod ni Miss Radio Intern Yuli Ador. Nakadawat ang 410 ka mga scholars sa lungsod sa Salay og Educational Assistance atol sa nagpadayon nga IKNB Educational Assistance ni atong Lunes, Marso 10 ning tuiga. Ang nasampit nga assistance tabang alang sa panggastos sa mga estudyante maitungod sa ilang pagtungha. Sa kasayuran, ang programang IKNB gisugdan ni Kanhe Gobernador o karon Kongresista Bambi Imano. Kabahin sa estratehiya sa pagpamino sa kakabus sa lalawigan pinaagi sa edukasyon, diin pinaagi ni ini gipasiugda nga ang edukasyon usa ka katungod, dili lang pribilehiyo. Sa pikas bahin, nagpadayon ang pagpaningkamot sa mga lideres sa lalawigan alang sa paghatag og dugang oportunidad alang sa mas maayong kaugmaon sa kabatanunan sa Misamis Oriental. Mao kini ang balita nga atong nahipos para sa balita sa lokal. Kini si Miss Or Radio Intern Yoli Ador sa Miss Or Radio, mubalita, mualagad, mulingaw. Human sa pahinumdom at ang iyang detalye sa Pulis Balita. Atangi ang programang Pamilyang Misa-Misnon Unahon dinhi sa Miss O Radio 87.5 FM. Matag adlaw Lunes, Miyerkules ug Biyernes, alas 10 hangtod sa alas 11 sa buntag. Sa kanunay, Pamilyang Misa-Misnon Unahon. Miss Radio. Sa Pulis Balita. Arrival honors alang sa bagong hipi sa BFP gipahigayon. Ang dugang detalye hatod ni Miss Or Janice Kawaling. Gipangunahan ni Police Brigadier General Jason C. Guzman, Regional Director sa Police Regional Office San Conproten, ang arrival honors alang kang Fire Chief Superintendent Romel Colita Stradeo, bago ang gitulo ng Regional Director sa Bureau of Fire Protection Region 10. Bago lamang sa Camp 1 Lieutenant Vicente G. Lagar sa Lapasan, Cagayan de Oro City. Sa maong seremonyas, ginawat ni Police Colonel Joselito L. Clarito, Acting Deputy Regional Director for Administration sa Pro-10, si Fire Chief Superintendent Tradeo uban sa tradisyonal nga pagpasidungog sa kapulisan. Gisundan kini sa guest book signing diin misalmot si Police Brigadier General de Guzman ang command group ug mga opisyales sa Pro-10 aron simbolikong markahan ang pakiguban tali sa kapulisan ug bombero sa rehiyon. Mao kadto ang balita alang sa Pulis Balita, kini si Miss Or Janice Kawaling sa Miss Or Radio. Mo balita, mo alagad, mulingaw. Sa Pulis Balita. Nadakpan ang duha ka individual human malampusong buy-bust operation batok sa illegal nga droga ni atong alas 4:13 sa buntag ni atong Marso 10 sa Purok Mangustan, Barangay Kulabay, Zamboanga del Sur. Ang operasyon gipaygayan sa Tabina Municipal Police Station kauban ang Mobile Force Company Zamboanga del Sur 2nd Mobile Force Company. Uban usab sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 10. Ang madadakpan gilagbay nga 33 anyos o 22 anyos nga mga lalaki residente sa nasangpit nga dapit. Nakumpiska gikan sa mga otoridad ang tulo ka gangmayng pakitis sa gituang shabu, lakip ang 500 pesos nga mark money. Sumala sa report ang mga nakuliktang ebidensya ipaabot sa Zamboanga del Sur Provincial Forensic Unit sa Camp Abilon, Pagadian City alang sa mas tukmang pagsusi. Samtang mga suspect
gipabilin sa kustodya sa Tabina Municipal Police Station aron masubay ang ilang posibleng kalambigitan sa ubang drug-related activities ug mapasaka ang tukmang kaso. Atong oras, alas 6:12 sa kagabion. Hatod kaninyo ni Kapitan Romeo Bacarag Kagawad Alan Magsaya sa Barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Mga ka-Miss Or, inyong nabatinghan ay sa mga balita, karong oras ang hatod kaninyo sa Miss Or Radio 87.5 News FM. Alang sa inyong reklamong suhestyon, ipadangat lamang ka na sa atong Miss Or Radio official Facebook page. Kini yung tigbalita Miss Or Step Berganios sa Miss Or Radio. Mo balita, mo alagad, mulingaw. Inyong nadungog ang kinatibuk ang detalye sa atong mga balita nga hatod kanato sa Miss O Radio 87.5 FM. Diri lamang sa inyong paboritong estasyon, Miss O Radio 87.5 FM, mo balita, mo alagad, mulingaw. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat. Gikan sa tunga-tungang bahin sa Misamis Oriental, nga rin nahimutang istoryo sa Zona 11 Taguluan, Misamis Oriental. Nagapaminaw kamo sa Miso Radio 87.5 FM sa dial sa inyong mga radyo nga nagasibya sa katuyuan nga mo balita, mo alagad ug mulingaw. Ang Miso Radio adunay gikuskon nga 5,000 watts o ginisakop sa KBP kon kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.